Kung kita nagkasakit, asa man ta mo adto? No? Adto tag hospital, no? Magpahiling sa doktor. O kita adunay spiritual nga sakit or sala, asa ta mo adto? Adto tag simbahan, mangita og pari aron mangumpisal. No? Og mang adlaw sa ulogon ang Valentine's Day. No? Ang pangutana alang sa mga loveless, sa mga broken-hearted, sa mga single, asa mo muadto? Siguro ang uban, moingon nga muadto na lang taanig, moapil sa linya og para firing squad. Nay usa ka kuan hugot, no, nga ako ang nabasahan. Giingon, para kuno sa mga masulubon nga mga single ug mga adlaw, ang ilang tawag is Singles Awareness Day. Alang sa mga malipayon nga mga single ug mga adlaw mao ang Singles Independence Day. Apan alang sa mga walay pakialam nga mga single ug mga adlaw is Sunday. Asa man mo nabilong ato? So og mga adlaw Sunday manimba. No? Giingon maayo pa ang kalendaryo kay adunay date. No? Unya ka mo, naa og naa, wala og wala. Dili nato madinay nga sa ato ang pag-celebrate niining adlaw sa mga paghigugma sa kasing-kasing, no? We usually associate kining romantic love or dili ba special love, especially sa ato ang friends, no? Or we have what we call sentimental love sa ato ang family, no? With our parents, mga anak, no? O sa mga kaparyentihan. Apan adunay usa ka gugma nga ginatawag og Christian love. Unsa man ning Christian love? Kining Christian love layo ni siya niining romantic love. Kay ngano man kini ang tinuod nga paghigugma nga nag-awhag kanato diha sa pagsakripisyo o paghatag sa tong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang paghigugma ni Kristo sa usa ka sanlahon nga ato ang nadungog diha sa ebanghelyo karon, diin siya nangayo kang Hesus og kaayuhan og paghigugma, nindot pamalandungan, no? Kining klase nga gugma. Diin kining usa ka sanlahon ni approach ni Hesus aron pagpangayog tabang. Sa panahon karon, sa ato ang kalisod, sa ato ang daghang mga struggle sa kinabuhi, especially this COVID-19, daghang tang mga sakit nga atubang sa atong kalawasan or sa emotionally, spiritually, no? Kita mudangop diha sa mga pamaagi nga aron kita maayo sa ato ang gibati, no? Og ang awhag dili unta ta mudangop atong mga droga or mga pamaagi nga makadaot kanato, no? Og kini mahitabo sa tabang ni Jesus. Si Jesus dili mo pakyas o kita muduol kaniya. Og mao kini ang iyang ihatag kanato kining Christian love, paghigugma nga dili mo pili. This is inclusive loving, dili exclusive loving, no? Sa ato ang unang pagbasa, si Moses ingnan sa Ginoo nga kun ang usa ka tawo magkasakit, no, agunay sanla, kinahanglan magpuyo siyang mag-inusara. Gamaan siya usa ka puloy-anan gawas sa kampo. Og kining hitaboa nga sitwasyon, siguro I believe this is very familiar sa atoa, no? Especially this COVID-19. Og positive ka, asa man ka dadon, i-isolate ka, di ba? Naa dili ka iipon sa imong pamilya, ipahilayo ka. No, ato ang makuan, ma-imagine og unsay kining bation sa usa ka sanlahon sa unang panahon, no, nga i-separate diha sa usa ka community. Kini nga hitabo duol sa atong kasing-kasing, no? Apan kita magpasalamat tungod ni ining mga daghang solusyon nga gipaningkamutan, no? Nga aduna nay vaccine, and we pray and hope nga unta kini makahatag solusyon, no? Dili unta ni maghatag og dugang problema alang kanato. Og mao kini ang atong iampo sa Ginoo. Kining mga sakit, physical illness, no?
maayo ra ni sa atoa og ato ang taga ang pagtagad, no? Apan mauni ang hagit ni Kristo. O nakabantay mo ni aging Domingo, mahitungod gihapon kato sa pag-ayo ni Jesus, no, sa usa ka mga sakiton sa ugangan ni Simon, no, nga gihilantan niya diha na ayo dayon. Kay mao man ni ang pasalig ni Jesus, no? Og mudangop ta sa iya ha, muhangyo ta sa iya nga ayuhon ta na iduha ka pamaagi, no? Una, maayo gud ta sa atong sakit physically, no? And then with that, nganong maayo ta? Because the purpose is aron ta makaalagad kaniya, no? Sama sa kining ugangan ni Simon, human siya giayo ni Jesus, siya ni silbi kanila. Umaon ang gusto ni Kristo. Maayo ta sa atong mga sakit aron kita moalagad kaniya. Ikaduha, mao nang giingon nga sige tag-ampo nga maayo. Ako nag-reiterate no last Sunday, mao ni ang pinaka point, and this I believe mao po ni karon, no, ato ang taga-agdakong pamalandong. Sige tag-ampo maayo sa atong mga sakit. Apan unsay mahitabo? Wala may kaayuhan, no? Ngano man Ginoo, naara man gihapon ni akong sakit, nga sige makog-ampo sa Ginoo. Nga sige makog-ampo nga naay milagro. Apan matingala ta bisag natay sakit, padayon gihapon ta sa pag-alagad. Kay ngano man, because by the fact nga ikaw nidawat sa imong sitwasyon nga ikaw adunay sakit, that is healing in itself, no? Mauna ang pamaagi ni Kristo nga usahay dili ato makita, because ang ato ang concept of healing is totally mawala gud ang ato ang sakit. Apan si Kristo nag-auha ganato, once nga madawat nato ang ato ang sitwasyon, nakabantay mo na ay mga sakit nga maingon mo nga gi-cancer di ay ni siya, na ani siya gihamping sakit, apan dili makita nga naay sakit, no? Kaya nga naman, madawat sa kaugalingon. And that sa pagdawat nimo nga ikaw ingana yung sitwasyon, that is healing. And then ikaw padayon diya sa pagpasalamat sa Ginoo. Mauna nga, og anaa ka nga sitwasyon, unsa may mahitabo kanimo, dili ka masigig kaguol, dili ka masigig mahay sa Ginoo. Unsa man imong buhaton, every day is a thanksgiving ngadto sa Ginoo. Salamat Ginoo sa kinabuhi tungod kay bisag na ako'y sakit, nakamata ra gihapon ko. That is healing in itself. Og mao ka na unta ang ato ang mahuptan sa tong kaugalingon, no? And then kana usab, no, nga healing is mahitabo na kanato og ato ako di acknowledge sa ato ang kaugalingon. Then padayon ta sa pag-alagad diha kaniya. Apan ikaduha kining usa ka sakit, no, nga gi-refer niini kining spiritual illness, no? Kining atong sala. Kining atong sala mao ni mag-ut-ut sa atong kalag, no? And then usahay nindot, no, paminawon o makasala ta kay malipay ta or makasatisfy sa ato ang kaugalingon. Apan mao ni ang atong kalag maoy nadaot, no? Og mao kini ang tagaan nato og pagtagad nga dili paigo nga moduo lamang kita ni Kristo mangumpisal, then after that magpakasala na pod. But unsay awhag kanato to have our commitment, to renew our commitment ni Kristo nga unta sa ato ang pag-angkon nga kita nakasala, sa atong paghinulsol, kita ma-renew atong commitment nga diha padayon ta nga muunong kaniya, pag-alagad kaniya. Mao gani ning giingon ni Kristo, go and sin no more. Period. Dili kama. So pasabot ganahan siya to have an end sa ato ang mga sala. Apan mauni ang paningkamot nato, no, nga bisag usahay kama ang atong mga butang, but ang gusto ni Kristo is our desire nga pagpaningkamot kanunay nga og mahugno sa sala, muduol kaniya, din padayon diha sa pag-alagad kaniya. Sa umaabot nga Miyerkules, atong sa ulugon ang Ash Wednesday, no? Og mao kini ang panahon diin kita gipahimanduan nga kita magbag-os ng kaugalingon, nga kita mobalik diha sa Ginoo sa kinasing-kasing gayod. Amen.